Mga Salmo 71. Kanimo o Ginoo moduol ako aron imong panalipdan. Ayaw itugot nga mabuntog ako. Kay matarong man ikaw, tabangi og luwasa ako. Pamatia ako og luwasa. Tuguti nga ikaw mahimong akong salipdanang bato og usa ka malig-ong kota nga mosalipod kanako. Dalangpanan o panalipod ko ikaw. Luwasa ako, O Diyos, gikan sa mga taong daotan, gikan sa gahom sa bangis o daotang mga tao. Ikaw ang akong paglaom, O Ginoo, ug sukad pa sa akong pagkabatan-on, misalig ako kanimo, O Ginoo. Sa tibuok kong kinabuhi, misalig ako kanimo. Gipanalipdan mo ako sukad pa sa akong pagkahimugso. Daygon ko ikaw kanunay. Ang akong kinabuhi nagsilbing sanglitanan alang sa kadaghanan. Kay ikaw mao ang akong lig-ong dalangpanan. Nagdaig ako kanimo sa tibuok adlaw o gisangyaw ko ang imong himaya. Ayaw intawon ako isalikway karon nga tigulang na ako, ug karon nga luya na ako. Ayaw intawon ako biyae. Ang akong mga kaaway nga buot mo patay kanako, nagsabot ug naglaraw batok kanako. Nag-ingon sila, gibiyaan na siya sa Dios, busa at tuon ta siya og dakpon. Kay wala na'y muluwas kaniya. Ayaw intawon pahilayo kanako, O Diyos, Diyos ko, tabangi ako karon. Kadtong nagdaot kanako, mabuntog unta og malaglag, maulawan unta sa hingpit, kadtong buot mo dagmal kanako. Apan ako maglaom kanunay kanimo, o musamot pagayod ang pagdaig ko kanimo. Isangyaw ko ang imong mga matarong nga buhat, ug isulti ko sa tibuok adlaw ang kaluwasan nga gikan kanimo, bisan tuod og dili ko kini matukib. Daygon nako ang imong gahom, O Ginoong Dios, ug isangyaw ko ang imong pagkamatarong, ang imuha ragayod. O Dios, gitudloan mo ako sukad pa sa akong pagkabatan-on, o gisangyaw ko gihapon ang imong kahibulongang mga buhat. Bisag tigulang na ako, ug ubano na, ayaw intan ako biyai, O Dios. Ubani ako samtang gisangyaw ko ang imong kusog o gahom, ngadto sa tanang umaabot nga kaliwatan. Ang imong gahom o pagkamatarong, O Diyos, sangko sa langit. Dagkong mga butang ang imong nabuhat, o wala na'y sama kanimo. Gipadad-an mo akog mga kalisdanan o mga pag-antos, apan ibalik mo ra kanako ang akong kusog, o luwason mo ako gikan sa kahiladman. Himuon mo ako nga labi pang bantugan, o dasigon mo ako pag-usab. Daygon ko gayud ikaw, uban sa alpa, tungod sa imong pagkamaunungon, O Dios. Daygon ko ikaw, pinaagi sa pag-awit, o sa pagtugtog ug mga huni, pinaagi sa akong alpa. O balaang Diyos sa Israel, mosinggit ako sa kalipay samtang magtugtog ako alang kanimo. Awitan ko ikaw sa tibuok kong kalag, kay giluwas mo man ako. Sa tibuok adlaw isugilon ko ang imong pagkamatarong, kay nabuntog og naulawan ang buot mulaglag kanako.